Mga binati o minahal ko matalomnon. Okay. Today is August 17, 2024. Okay. Mauna ni itong kan guys. Natay mapalit diri sa Matalom boardwalk diri sa lungsod sa Matalom guys niya. Panagsarata makatinda kay tungod sa akong trabaho nga busy niya di na to. Kaya ato man sa unahon ng atong trabaho guys. Mga katong ganahan mo palit diri o kuan mga chicheria pero agbalot paning kamutan nga makatinda tagbalot diri pero sa pagkakaron guys kani sa lamang kay basig puhon na natay barbecue diri sa atong time kuwang tas time pero atong paningkamutan nga mas mudaghan atong balikya kani palaging budget guys medyo alanganin ta at least makasugod ra makahunat niya nanginahanglan ko sa itong tabang sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa atong lungsod ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nanginahanglan og mga negosyante ako manghinaot nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga magtinabangay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikaw pipi tinuray nga maserbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa kanatong tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, happy Saturday unya mo balhin tas plaza kay mingaw man diri guys. May adlaw mga pinati o minahal kong Matalom bakit dita karon guys igan ta sa Matalom boardwalk mingaw man nga to ini kumingaw nga to mabalhin ta diri sa 7-Eleven diri highway at bang sa 7-Eleven sa lungsod sa Matalom katong ganahan mo palit og balot ari nang ta sa kuan guys at bang sa 7-Eleven diri kilid sa Matalom Fire Station katong ganahan pulutan ha nga sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom welcome tanan mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor nanginahanglan o mga negosyante ako manghinaot nga daghang musanong daghang mo put out o negosyo diri sa lungsod sa Matalom atong i-try i-discover upang sa kanindot ang lungsod sa Matalom. Okay? Ako manghinaot nga magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Okay, palit na magbalot guys. Diri mahimutang sa atbang sa 7-Eleven. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan kalambuan diri sa lungsod. Ipalit na magbalot gatong ganahang pulutan ari lang ta sa atbang sa 7-Eleven diri sa highway